Alright, go! Welcome na po sa another episode sa kinabuhing maestrong bukid. So, tanan tao gaw daghan yung plano sa kinabuhi, no? Wala man siguro'y tao nga walay plano sa kinabuhi. So, para sa kuha gaw, no, tanang tao nga nasa kalibutan adunay plano sa kinabuhi. Apan ang problema mga gaw, kung matuman ba ng mga planuha, no? Kung sa kuan pagaw i-approve ba na sa Ginoo ng mga planuha, diba? Kita daghang kay tagplano. Ang problema kasagaran sa tong plano rataman, diba? Kung mabuhat man nato ugali atong plano, ang problema dili pud ihatag sa Ginoo. Ana ba? Diba? So depende na ka sitwasyon gaw, no? Matingala na lang ka, grabe. Ang akong plano, akong gihimo, ako hang gipaningkamutan, apan wala gihapon ako nakuha. So dako nga pangutana ang mabuo sa imuhang huna-huna, kung nganong kana akong gihaguan, akong plano, akong gitrabahuan, ko ang gibuhat ang tanan para matuman akong plano, pero ang ending wa jud gihatag sa kahigayunan. So diha nga part gaw, wa na jud tay mabuhat diha, no? Kay dili tanang plano aprobado sa Ginoo, di ba? So bisan pag grabe nimong sakripisyo ana imong plano, grabe nimong buhat og pamaagi, kung dili pud na itugot sa Ginoo, dili pud jud na maabot ng imong pangandoy sa kinabuhi. So mao na diha gaw nga dapat kung adung natay plano nga napalpak, dili ta mawad-an og manang pag-asa ba, di ba? Permintilan jud ta maghuna-huna og positibo. Kay malay mo ang imong plano mas gwapo ang plano sa Ginoo, di ba? So amon ta kabalugod sa plano sa Ginoo sa atong kinabuhi. So mauna gaw nga kung palpak na atong plano, isa ka plano na to palpak, padayon ta. Kay malay mo adunay maayong plano ang Ginoo sa imo. Diba ana ra nakasimple gaw. Kaysa kung musurrender na dayon ka sa imong plano nga napalpak, wala na, pildi na ka diretso gaw, di ba? Pildi na ka. Kaya wala na may kuan, wala naman kay buhaton, di na makaganahan. So muna ako masulti gaw nga mupadayon rata pirmi, mapalpak man or maunsa to ang mga plano sa kinabuhi, isipan na lang nga aduna kanay rason nganong wala gihatag sa atuwa na. So maura na ang tambag sa utro pong tambaganan, maestrong bukid. Alright.